Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Karon day do mga ka-DJ atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon o sa dili pa. Ako day basahon ning nay nag-comment si Len Sevmen. Thank you sir, idol. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Len Sevmen o kang James Sabuero. Mag-wifi ko sa Daplin kay Hinay. Shout out di ay sa tanang adik sa mga drama. Okay, salamat kayo no, James Sabuero. O karon sa sumpay ning sugilanon, Idana Ibarra Part 3. Dali, ni Asiron eh. Doon ay mga kauban. Nangita ni Idana. Mulagay. Si Ronnie? Oh, dali. Adua dayon ka na ako no si tulo ni mo. Mulagay. Ayaw mong kumpiyansa. Ayaw, ako yatubang ng tawa na, be. Dahil mo kong layo, mak. Idana. Tala! Oh, mulagay. Diyan may tuyo ninyo, ha? Kalma lang, Noypuldo. Di ikaya mong tuyo, si Idana na. Mulagay. Nakakuroy ka ganito ninyo. Huwag ka mawaw sa mong gibuhat, Idana. Ay, pagsigisog yan. Yaliyap! Huwag mo, manipulate ka naman mo! Mulagay. O sa inyo tuyo din eh? Ikaw nga mong tuyo, Idana. Gusto rin kung makikstorya mo. Kining mga tiguang, pahiluman na sila. Piday? Mulagay! Titiguang! Paldo, kalma lang. Wala man ako matingog na among naman noong ko. Kalma lang, kinagan ka na sila. Mulagay. Kung ako ra ang imong tuyo, wala kinahanglan nga magda kapag daghang kauban, Ronnie. Para way gubot mga may tabo, Idana. Magsultihan na yun, ta. Arita sunahan magsulti. Ita dire sa inyong tukaran. O, sige. Ato dapit sa may punuan sa manggahan. Tara. Nasurpresa ka sa kumpaganit din eh. Wa ko masurpresa, Ronnie. Gitag-an ko ng daan ang imong pag-abot rong adlaw. Diyos ang mo pagkasayo din tanan. Lakip na nga akong bagong numero. Nigamit ka ba sa imong hurim-hurim? Ha? Wa ko ang mga butanga, Ronnie. Wa ko'y gahom nga gikan sa yawa. Nga sama sa imong gibuhat nako. Pag hinahinay na imong ba, Idana, ha? Wa ko mo ani aron hisgutan pa nato ang atong mga nangagi. Gusto ko nga mahusay ta kung unsa may angay, kung unsa may akong atraso dani mo. Ha? Para patas ta, Ronnie. Iuli ang imong gikuha gikan nako. Oo, mubayad ko nimo, pero sa ako nang giingon nimo, magpaabot ka. Kaya ako nang dubliho ng yung saan nimo. Wa ko makinahanglan nga imo pang dublihon, Ronnie. Iuli ko noon sa may imong gikuha gikan nako. Karon dayon. Diskumpleto yung ka? Magpili ka. Di ka bayaran o daghan pa unya ang maangin din hinining dapita. Basik hasta ng mga tiguang nga diya. Na, maangin pa yan na sa imong pagsamok-samok na ko. Kung tinuod kang isog, ako maoy atubanga, Ronnie. Og ayaw na pangangin pa og laing tao nga wa manghilabot nimo. Magsabot ha. Imo pagani ko sa mukon. Magtawag pagani ka na ko o bisag mo text pa. Alisto ka lang. Nibaw na ka sa sunod gamay tabo. Makita niya ni mo. Kung sabay nahitabo ni mo, Leslie, nganong naghinubra naman ang imong batasan karon. O kung saan sa imong problema nako, gawa mo ko manghilabot ni mo. Nganong sa tanang gusto ni Papa, imo man yun sinsupakon. O nakasiguro ka ba sa lalaki nga imong pagkaslan? Nga nahimo lang nimong karelasyon o muduha pa lang kabuan? Kaya sa matay problema, anak? O saman, nasuhito ka na ba sa batasan na ng lalaki, ha? Nelson, ayaw ko na kong pangutan ang mga ingon anak, be. Ako ning kinabuhi. O wa may labot kung kinsa ang tao nga akong pilion. Dako na ko. Ug ako ning desisyon. Maong ayaw ko pagbot kung kinsang tawhana ang ako makauban sa tibuok na akong kinabuhi. Kung sayop kini imong gihimong desisyon. Kung mo na inyong punto, well, fine. Pero wala nang tibutan na, Nelson. Gusto lang maniguro si Papa. Kadili siya mahimutang nga dili siya makasiguro sa lalaki nga imong pakaslan. Why problema si Papa nako? Ikaw may problema, Nelson. Oh. Maong ayaw pagbuot sa akong kinabuhi. Wa ko magbuot, Leslie.
Naghatag ko sa akong saktong tambaghan animo. Ila-ilaha una og maayo ang lalaki. Kung angayan ba siya para nimo. Angay kay ganing magpasalamat. Nga napatay amahan nga naghuna-una para sa imong kayuhan. Di na ta maglalis, anak, B. Nelson. Basta kay way magbuot na ako, bisag unsa pa'y akong desisyon. Bisag unsa pa'y desisyon ako sa akong kinabuhi. Pagkagahig yung babayana. Supakirang dako. Igora siya ni sa atiyo. Nga bubayag yun kuno siya siyang utang ka rin ako. Maulagay. Maulagay yung giyan ni Dinay. Ang pagsaad. Uy, kanus, amang ko na siya mubayad ni mo. Wa siya musulti yung adlaw kung kanus Pero may pasalig siya nga mubayad yun. Maulagay. Dapat unta mo sa barangay, at mo sa barangay, magpinirmahay mo dito. Aron mapugos na siya bayad ni mo. Bitaw. Sa barangay may husto, idana. Maulagay. Labig siguro ba? Wag yung siya plano nga mubayad ni mo. Di binuangan na edukato niya. Aw, sagdi lang tiyo. Na may Ginoo nga nagtanaw siya matinunto ba? Maulagay. Kung mapalang ko pong iniimak, ganihab, bidab, ako na siguro doon siya nadapatan. Bitaw. Imo na itong gihagad og sumbagay, Puldo. Maulagay. Imo mo sa kong gihawiran po. Bitaw, no. Ay gihawiran, tika kay mo diretso man sa kaghamag. Huwag kay dag-anan kung tabangan ka nila. Angay unta, Puldo, sa buton una ni mo siya nga dili mo tabang ang makauban. Kada bang one-on-one na mong duha ba? Maulagay. Ana, unta. Maulagay. Aw, balian ko tunago ko sa iyong bukog na rin. Batad. Ay, tiyo, tiya, pasagdi lang. Mubayad man siya o dili, naara na niya. Ang panahon na lang mag-igo niya. Total, na magiginuo nga nagtanaw na tuntanan. Og silutan ra gihapon niya gatong mga tao nga ilang gilupigan. Maulagay. Bantay butang bubalik to siya dali. Batay. As magkago magito siya, mab. Ay, na. Kung magkita gani niya, ako'y maningil niya idana. Naglalis na sabon ni Nelson. Kana si Nelson, Papa. Mao na'y angay ni mong badlungon. Kilabtanon kayo na siya. Iha paminaw. Wako'y supak nga magminyo ka. Gani malipay ko. Nga dunay usa nga maminyo ninyo. Samtang buhi pa ko. Pero, ang ako lang, tungod kay muduha pa lang mo kabuan sa lalaki nga gusto ni mong pakaslan. Murag, dako pa ka ng questionable. Angay yun nga imo unang ila-ilahon pag-ayo ang kinaiya sa lalaki kung si kinsa yun siya. Papa, dugay na ko nakaila ng tawana. Oh, tinuod. Muduha palang kabuhan ang among relasyon, pero dugay na ko nakaila ni Ronnie. Maobitong ako to siyang gisugot tungod kita o-taod namin nagkailanay. Kung nakasiguro ka ng lalakiha, wako'y pagsupa ka na. Og ayaw lang sa blainas pagsabot ang gisulti si mong igsuon. Tungod kay ako tong gisugo si Nelson, aron pa'y magnuan ka. Og dili dautan ang among tumong sa paglaban ni mo. Ayaw mo kabalaka o kaguol na ako, Papa. Nakailabya ka na ako. Sigurista sa ko pagkababae, no? Dili ko magpatakalag punit diha nga wa ko makailag kinsa. Sabay propesyon anang lalaki ha? Businessman sad siya, Papa. Nasa mga gagmay negosyo pero dili lang sama nato. Maayo kun mao. Ang importante nga responsable siyang pagkatao. Ako ginaipasigarbo ninyo si Ronnie, Papa. Nga usa siya kataong prominente. Taong ligdong og dili sama sa uban. Well, fine. Kung maoy inyong gusto nga magpakasal mo sunod semana, akong ihatag ka ninyo ang akong bendisyon. Salamat kayo sa imong pagsabot nako, Papa. Basta, ang ako rin yung hangyo ninyo. Nga manghinaot ko,
Nga kamong duha ni Nelson, dili na mo magsigi og lalis sa mga butang nga wa kinahanglan na. Kinahanglan ikaw, Leslie. Laom ang imong pagsabot ug pagtawod ni Nelson. Ilabi na nga imo siyang maguwang. Aw, kung iya lang kong tarungon, Papa, wa mo kay problema na ako ba? Mutahod yun ko bisag kinsa pa. Pero kung dili gani ko ayuhon og pagtratar, natural nga dili gyud ko magpalupig. Ilabi na nga naagyo ko sakto. Unsa ba nang gibuhat ni Idana nga gipanglapwaan man na niyang mga sangas kahoy? Mulagay. Butang nga na niya, mak. Kasi mo lang ko ng kuhan ko ka ng sangas kahoy ng iyang gipanitan mo niya, gihiwa-hiwa, unya gilapwaan pa yun. Ay, pastila na looy, nagkikuan ang babayhan na. Mulagay. Kugihan ka na siyang magkuri-kuri, no? Mulagay. Kugihang mananom, manahi, bisagun sa na lang ginayang mahuna-hunaan. Mulagay. Wag ko magtuba nga. Nakako yung binuwang sironi niya. Ay, salbahis magututawhana. Mulagay. Paskilan. Kung natungan pa na siya nga buhi patong amani, Idana, so, sigurado yun nga dila ragyod, ang white labod niya bangang siya daw. Tang na, ay nalang pag-isgot siyang ginikanan, Puldo. Kilsud na kayo ko na pala ay makadungog na to. Mulagay. Ay, naluoy lang dyan ko ni Emak pa. Ay, stilang pagkabulahan dyan sa lalaki nga magkaasawa ni Idana. Gwapa na, kugihan pa yun nga babae. Pastilan. Magmahal na gano'n niya sruni niya ba? Mulagay. Marasabmak. Sige man siya uyon, oy. Marasabmak. Kaya nga, wala siya madayon o kasaloy. May rasad. Ha? Kaya kung si Ronnie pang iyang madayon unya, mauna iyang tinudan na yung taras sa kaniya, o delikado makasal sila sa simbahan. Mas labing makaluroy si Dana. Eh, wag isurting nakapunit niya. Maulagay. Labi na tong anak na Sir Perfecto. Maulagay. Magyod. Kung naalay makasulti nga asler tong dawana at tingalay, muatras pang babae to. Alaot kang babae nga makapunit at tuntawhana, eh. Maulagay. Oh, kumusta yung mong pamati, Papa? Mahora gyapon, Nelson. Luya gyapon ang akong lawas. Unsa man, nakatumar ka na ba sa imong tambal? Gipatumar na ko sa nurse ganiha. Dito ko gikan sa simbahan ka ganina, Papa. Nagampo ko para nimo. Ngaunta, lugwayan ka sa Ginoo o taas na panahon ng imong kinabuhi. Salamat, iyo. Tuod, doon na di ay ko'y importante kayong isulti kanimo. Oh, unsa ka na, Papa? Gusto ko nga tawagan nimo si attorney o paanhiun mo. Kay nakahuna-huna ko nga dili na lang idayon pagbalhin ang mga tao sa limukon. Mao ba, Papa? Daghan tawag angay nga i-discuss, Nelson. May tungod sa yuta dito. Sige pa. Kung sa may gusto ni mo nga mahitabo, ako nang sundon o akong buhaton. Karon dayon, paanhiya si attorney aron ato nang iskutan. Oh, karon dayon pa. Akong tawagan si attorney. Excited na kay ko sa itong umaabot nga kasal, Ronnie. Ako sa Leslie. Ina ko makapabot nga maako kagyud sa impit. Ikaw na unya si Leslie Ambani. Too di ay. Pipila lang ka mga importanteng tao nga akong ginapit. Mao sa Leslie. Ang ako rong pamilya, mo akong gipahibaw sa itong kasal. Nalipay kaayo. Ilabi na si Papa nga makasaksi pa sa atong kasal. O gusto na ko nga adto sa amo himoa ang seremonya sa atong kasal. Masugot ba day ang huwis, Leslie? Sinaunsa ka ba? Way tao nga mo dili kung unsay among gusto, Ronnie. Gusto ka nga si Mayor among kasal nato?
Pwede na ang mayor mo yung kasal na to. Pwede kaayo. Mas maayo kung ang mayor. Okay, way problema. Karon dayon, akong tawagan si Mayor aron siya mismo may mukasal na to dito sa amoa. Mubayad man siya o dili, naara na niya. Ang panahon na lang gi mag-igo niya. Total, na magiginuo nga nagtanaw na tanan. Og silutan ra gihapon niya gatong mga tao nga ilang gilupigan. Mo lagi. Bantay butang bubalik to siya dinib. Matay. As magkago magito siya, Bob. Ay, na. Kung magkita gani mi niya, ako'y maningil niya idana. Mo lagi. Naman ko na'y pulong-pulong ugma sa alas 10 sa buntag, Puldo. Mo lagi. Muani ko no ang anak nga lalaki nga si Sir Pepito. Puldo, unsa man ko nakatinuod? Dili naman ko ihinayon og papawaon ang mga lumad nga mga namuyo din sa ato. Mo lagi. Mo'y akong nadungugi ka ni Tok. Tawagan man ko na siya siyang amigo nga si Badong nga katura ko ng mga lumad ang atagan og dakong pabor din ay. Mao ba? Sa ato pa, maapil na ta ini. Ay maayo kay na usab na tingaling hunahuna ni Sir Perfecto, no? Mo lagi. Nagtoli, mayong tao mangyod na ang mga Mendoza. Labi na gyud na si Sir Perfecto. Mutabang mangyod na siya sa mga pobre. Ay, bitaw. Ang mga tao may supak nga iyang ibalhin og laing dapit ba? Kay muhatag man sad siyang dindot nga kabalhinan. Unya na pagipabawon nga cash ug muhatag pagud siyang pabay sa mga lumad dinhi. Maulagi. Sagad yun din sa ato ba? Na huwag yun ay pagsupak. Kay gitawod man yun na to ang iyang mga desisyon. Pero mas nalipay yun ang mga tao anang balita kung tinuod yun nga di nalanta pabalinon din ay. Maugid. Dalipay gud kayo ko anang balita. Maghinaot gud ko nga dinhi na lang gud ta sa limokon, Puldo eh. Kay dinhi na bayatan na buhi ning dapita. Maulagi. May bawan ko ni nato og mamak. Ay naman dito o si Idana. Maulagi, nanangit man to nga mulakaw siya. Pero mubalik na kuno to sa dayong. Doon ako'y namatikda ni Idana. Saman. Nakabantay ko do. Nga muadto sis kakahuyan unya. Doon na si pandadun nga mga sanga sa kahoy. Unsa man ginar niya? Unsaon na niya? Maulagi. Ayaw na lang kay Bong anay Mak. Kay liwat na siyang amahan kanyadto nga hilig mga huy. O niya mag-imbento og mga tambal. Ay, sa ato pa, naghimo din na siyang tambal? Maulagi. Basin. Para unsa mo silang tambala, Puldo? Basin sa mga sakit-sakit. Ay, nibaw na biya ka nga katong mga kaliwatan nila ni Idana. Mulong tad biya gugdulan sa 200 ang edad. Grabe no. Maulagi. Ay basig ka na si Idana, Puldo, naasa na si talagsaong abilidad nga kabilin pa silang mga ginikanan. Maulagi. Malagmit nga may ngundo dana. Kay naaman na sa ilang dugo. Kita ka ha, Puldo. Maabtan ka tagbisag usa ka gatos ang edad lang. Maulagi. Tanaw di mo. Ang butang nga ni pagdaran. Ako pila nag-uidan ako. Stilan, upagabot gatos. Ay, murag wa man kay problema. Kango na. Sige man uyon man kay problema. Ay, stilan kay kapoy na mo kay ni idara makod. Kapoy na mangganining kanang atong edad nga naapad sa 70 kapain. Unsa nakaalang mo sa gatos? Unsa gagkaha na, Puldo, no? Naanay sikreto nga mabuhi taog ingon anang edad o naagi na silang dugo? Maulagi. Na munay di gyud ta katubagan na gyud. Mamatay na lang siguro ta ni Mak. Di gyud ta kay bawo ni. Di ta may bawo kay si Idana ba yan, no? Nga atong gipangutana, wa baya sa siya kay bawo kung kano sa kutup ko house Ginoo. Bitaw. Pero sa kung doon na, no, Puldo, kanang ingon ana naagi na silang dugo. Doon lang ka lang pabuton. Kaslo na ta, Leslie. I am your soon-to-be wife. And my new name is Mrs. Ambani. And you are my official husband, Mr. Ambani. I love you. I love you too. Oh, Today. Doon ako yung nadunggan nga balita ba? Unsa man na?
Di ba ka nang yuta sa libukon? Inyuham na diha? Ang sentro gyud sa limukon. Amo na tanan diha. Ngano di ay? Nakadungog bagog ko nga ipamahin kuno ang inyong kayutaan dito sa mga lumad. Ha? Diin ko ka nakadungog, anak. Dili na tinuod, uy. Ay, nagkasulti na ko, pero abot kon unsa ni katinod. Ayaw pagtuod dayon, anak. Nahibaw ko sa tanang lakaw og desisyon ni Papa. Dili mahimo nga dili ko mahibaw. Hinoon, tanang mga tao dito, i-relocate sila kay gamito na namo ang yuta. Mao ba? Pero may siguro nga imo nang ipangutana niya aron maklaro gyud kun unsa nakatinod. Sagdi lang. Ako lang niyang pangutan si Papa, anak. Pero labing siguro, kanang imong nadungog, dili gina tinuod. Oh, mahimo manug na sayop ko, pero mas mayo nga imo gyud pangutanon sa inyong amahan, di ba? Dili gina mahitabo, Ronnie. Kaya numero uno kay kumubabag, anak. Imposible kayo na nga. Amo rang ipanghatag ang among mga yuta, uy. Mao gani. Pangutan na lang gud, kay aron masad nga maklaro gyud nato. Okay, fine. Istoryahan lang niya na ako si Papa Bahin, anak. Tuod. Manlakaw ta karon. Kinahanglan nga mag-ilis ka. Asam ta? Asa pa? Mag-honeymoon. Advance na nga itong honeymoon, ha? Sige na, pag-ilis dayon kay doon natin adtoon. Sige, maligo na ko. Kunya, malakaw nita. Mao na inindot ka balita alang ninyong tanan nga mga lumad dinhi sa limukon. Salamat, sir. Sa inyo kayo. Salamat dito. Way magmahay ninyong tanan. Kaya ang titulo sa yuta, giandam na sa atong mga abogado aron nga magpadayon kitang malipayon ninindapita. Kabuhay lang, mabigyo sa! Kabuhay! Congratulations natong tanan. Sir! Unsa gud ang imong desisyon, Papa? Nganong giusab man nimo imong plano? Sabtalan ko, iha. Gituyo na nako tungod kay bugat sa kong buot kung ako panghasulon ang mga tao nga bubalhin dito sa Pitugo. O nahibaw ko nga magsugod na sab. Magsugod na sila sa uno kung ato pa silang pabalhin. Pero pa, Sharon naman sad. Gikan pa na si mong mga ginikanan ka ng yuta, Unya giyano rin mo panghatag sa mga tao dito? Di na ta maglalis, Ana Leslie. Nagkahimo na ko sa akong desisyon. Pero Papa, natay mga investors nga willing mo buog puhunan para sa kalambuan ang nadapita. Kung di mo nang ipanghatag, way asinso ang mga tao dito. Stop it, Leslie. Unong na. Ako nang isugo si Nelson. Aron mo paibaw sa tanan. Mula ginay nakadaot. Mura naman ninugwa ko'y labot sa inyong mga desisyon. Kamukha mo naman lang ni Nelson. Unsa man day ko ini? Wala day ko'y appeal sa mga plano? Nahumana ang akong desisyon. Ug di na taangay maglalis pa niana. Bueno, desisyon magid ka na nimo. Pero manghinaot gihapon ko, Papa. Nga dili na nimo ipadayon og panghatag ang atong mga yuta. Kay kung ipadayon gani na nimo, mahug unya kog bakakon sa mga taong negosyante nga misalig nato. Di ba alalim nga mo convince ta og tao para lang sa atong negosyo? Hugot na nga akong desisyon. Kinahanglang bahinan ako ang mga lumad sa limukon. Kay sila, maoy nag-ugmad ng yutaa, sukad pa sa atong mga kagikan. Na, ambot lang, Papa. Huwag yun ko makasabot sa imong desisyon. Lipay kay mga tao, sir. Way kabutangan sa kalipay sa inyong nahimong desisyon. Ma! Kabubuton ni Papa ba daw? O nalipay sa kay ko sa iyang desisyon. Di kitinood kabayran ang kalipay nga ilang nasinati karon. Murag nagpistang tibok palibot, sir. Wag gyud kabutangan sa ilang kalipay. Oo. Wag gyud kana ba daw? Ay, nagpadungay. Badaw! Badaw! Nay! Kumusta, Mos? Kumusta, ha?
pa ka na ko, dong. Pasensya na ka, Noy. Medyo pamilyar ron ka, pamilyar. Di pamilya. Oo, magpamilyar kayo. Mailam na ko. Ako bitaw si Juan, ako to si Poldo Bilbao. Ay, oo! Talaga ko! Gusto! Umulagi! Di ba kumpare mo ni Papa Buning? No? Correct! Umulagi! Buning. Barkada kayo mismo nga malo, no? Samka. Ha? Pastila, Noy. Dugay ang tungkol na magkita, Noy. Uy! Noy. Tutod. Ikaw na kusugi ka mukha ko niya mangumot-ngumot. Tutod. Kinsa man yung imong mga kuyo? Juan, ako din yung asawa si Imak. Hi, sir. Hello. Ayaw sa dana. Ayaw pag-share na ko. Uy, manang biya. Ni ay ikaw ba na to, no? Si Sir Nelson? Kumusta mo, Noy? Nang? Maayo man, sir. Maayo ra. Uy, hala! Naamday mo'y anak nga gwapa, Noy Poldo? Gwapa hagi, no? Gwapa hagi, no? Ay lang pag-share na ko. Share naman sa si Dana ba? Si Dana? Amor pagmangko na si Dana ka. Ratol mo ko ni mo badog. Kita mo ko gwapo. Mayong buntag ninyo, sir. Ha? No. Sa ako lang gikaingon ba? Ayaw lang pag-share na ko, ma'am. Anin lang. Tawagan lang ko og kanang badong. Nya kini si Sir Nelson, Nelson? Kon. Mahimo rasab nga tawgon ko ninyo sa kumpangan. Mas komportable ko nga inyong tawgon og Nelson. Imo Ako na, mamawaw masatan ni mo, sir, nga mo tawag rin mo Nelson. Ay mo kauaw, Noy. Poldo mo to imong pangano? Oo, pwede sa og Pols. Pols sa inyo itawag na ko. Binatan. Unya, kining akong asawa si Max. Max. Dili Mad Max. Dili ko pindi, ha? Kuha Imax tumakin Bilbao. Mo lagi. Bitaw. Nagpasalamat mininyog dako, Sir Nelson, sa nindot kayong balita. Nga makabato na gadami ka o galingon na mong yuta. Uy, sa pa yan, nang imak. Ang importante nga, nalipay mo tanan din, Ay, dili gid matugkad ang kalipay nga among gibati, sir. Maulagi. Kami itong tanan din, sangkos langit ang among gibati ang kalipay. Tapa. Plan sa gamay, ang palahit ha. Kaling atod, kaling kagwapa ba sa inyong pag-umangkon? Uy, naala kay trato, ma'am? Lalo. Lakalawag siya kaldiis. Uy, tulog niyo. Badong yung palabi. Pasensya na kayo ninyo, ha? Badong. Kinis badong ba? Nagpasiaw na niya siya? Kani badong duda ko di padong panchicks mo takay ni bro mesti mapangot kong lubot. Mangumos ni lubot. Taro ni ado. Way kaso. Kini nga mong pagumangkon gud no. Wa pa man sa taon ni si trato gyud. Wala kining wala bay nangulitaw niya no, wala. Maulagay, wa pa gyud. Pero imposible ha tali. Imposible ha gud. Sa iyang kagwapa. Wa ginangas. Pastilan! Ulitaw para ba ming doa si Sir Nelson? Malagi ikaw ba? Bayo diya ba nung papunto diya? Ay pagsigigog binuanggod? Seryoso ko, sir. Kursunada naman kay kulon? Kursunada lagi ko! Ilam diya ba dong? Ay palabi kay, mawawatan nila ni Poldo og ng imak. Ilabi na gyud ni Idana. Ay, bawa sila lang. Sige, Sir Nelson. Di namin magdugay ato namin. Ato na, sir. O, daghan kayong salamat. Sige, Noy Poldo ng imak. O, Idana. Salamat sa pagkain ninyo. O, pasensya na kayo sa mga komedya ni Badong, ha? Way kaso, sir. Ari na mi, sir. Salamat. Pastilang gwapahan ni Idana. Muto ka, sir, nga wa to sa trato? Oh, ambutan. Ikaw ba, Badong? Ay, pasubrain ang imong komedya ni, ha? Abi pa lang, nagbugal-bugal tayo. Bugal. Tinudang na itong ako, sir. Tinudang na ito. Kailang aking akong mga komedyante mo ko. Awak mo sa juga ko magkomedya ito kayo na. Ay, bisan pa. Ipahimutang ng imong sinultihan. Mura mong gudog, nagyaga-yaga ka. Maubas, ang tono mo gayaga-yaga, no? Sige, sorry, sir. Kining, sir. Wa ka maibog adtong Idana?
Sa? Ibog, God. Wa ba ka maibog at dunia nga? Gwapa man kayo to. Parisyon kayo mo ato. Gwapong sa ka. Oh. Gusto na nang imo binuang diha, Badong. Kay, manguli na ta. Sige na. Tinubli ko sila gwapo kay Kasir. Ikadukal ko kunin mo. Ha, sir, kon. Wa man ganay kay interes sa itong babayan, ha? Ako lang to, eh. Yo, sumani mo, Badong? Oo niya, sir. May mo ba nga? Ikaw lang unay pauli kay mo diskarte ko kadiyot dito sa ila. Sige. Iya, kini. Uy, kaso. Kini. Ay, ambil nang yawis ko, Chibi, kay ako rin mo pa uli dito. Ay, salamat! Salamat, sir. Salamat, sir. Uy, Sir. paimangno ling ako ni mo. Oo, sir. Ipahimutang ng imo mga komedya. Bidili maayo nga masubraan. Oo, ulagi, sir. O, ayaw sa pagdugay. Kinapatay daghang buhaton. Yes, sir! Hello, Ferwin. Ay, Miss Oh, unsa na balita? ano ang ako sa tuloy pag-uhay lang? Inanglan yung kuno, mamitingan ako karon dayon aron matagal og solusyon ang atong kaso sa tax evasion. Ikaw din mahiliglang ko pa niya. Unsa man tay buhat ni attorney? Wa gid siya makakitag paagi nga masulba ng isyu, ha? Mato na tuloy, di siya magkahimo sa iyang desisyon. Kinahanglan yung kuno nga naaga o pirma sa dokumento. Aron mabuhatan dahil na ito aksyon. Nganon dili man siya mutawag na ko diretso. Ingna siya nga patawgon na ako kaya ako siya istoryahon. Okay, ma'am. Aron na yun. Ako sige nun. Pero paminaw, Ferwin. Ma'am. Ayaw ba mo kalimot nga kining isyu, ha? Kinahanglang way laing mahibaw ini, ha? Kung dili kita ragid. Ayaw gid mo pagsaba ilabi na ni Papa o ni Nelson. Tuloy, ma'am. Boy, no, sige. Magpaabot ko sa tawag ni attorney. Okay, ma'am. Sige, bye. Bye. Bisit. Saan makanak ko ini? Delikado kung nahibaw sila si Papa o Nelson ini problema, ha? Pero, bahala na. Buhaton ako ang tanan nga masulbad gid ako ng problema, ha? Pasensya na kay Ida na, ha? Nga, nagsamo ko ninyo din, ha? Wa na'y kaso, Badong, oy. Abi mo, nakuryoso ko ng imong gihimo. Di ba, mga kahoy man ang imong gilapuan? O, Badong, ako ni siyang gipaitos og maayo hangtod nga mahimong lana. Mao ba? Akin ang, unsa man lang klasiyas kahoy di ay? Sagol-sagol na siya. Mga sanga na sa kahoy nga among gipamutol. Hala no? Murag karon kung makikita og ingon ana nga mahimo din siyang lana. Mahimo na siyang lana kay naamasab ko'y gisagol nga sagay sa lubi. Ay, mao ba? Nya. Para unsam na siya kanang tambal? Tambal na siya. Tambal sa bisan unsang sakit. Oh. Ha? Tambal sa bisan unsang sakit? Hala. Nya makaayos ang sa kanser. O, Badong, tanang matang sa sakit. Pero, yun na ba tuod? Di ba ang amahan ni Sir Nelson, dako mang masakiton? Oo. Uy, Ida na. Dako kay masakiton. Di ba, gihisgutan ng Sir Nelson ganiha nga, dakong masakiton iyang amahan? No? O gani, gitagalan sa doktor nga, basin, kutob lang sa inimbuhan na. Pero, mutuo ba sila og ingon ini na tambal? Maunay problema diha, Ida na. Kung tinuod man nga, makaayo na niya, sige lang. Ako sang ingnon. Hatagan ti ka. Na ako'y gihimo din nga gisud ako sa garapa. Kadiyot. Di ada o. Ipasuhay ni niyog painom. Usa ka kutsara sa usa ka adlaw hangtod nga maurot. Kung makuwangan siya, ingna lang ko. Kaya ako siyang hatagan paglain. Mau ba? Uy, salamat. Salamat kay na. Pero, ako lang bayran. Nya apilam sa siya.
Ay, ayaw na ba? Ayaw, bayad ko. Ayaw lang, dili ko magpabayad di ana. Ako din gihimo para sa tanan nga libre o way bayad. Salamat ako, Sab. Salamat kay Dana. Pasti lang. Kung maayo sa perfecto ini, labing siguro, tagdaan kanya og dako nga premyo. Ayaw na pagkunahon na niya na Badong. Og ayaw lang pagsapa nga gikan ako ng tambala. Basta kay ipainom na niya. Ay, salamat ako, Sab. Sige. Usman ko salamat kayo. Malipag si Sir Nelson ini. Labi na yun, si Sir Perfecto. Puldo, Ano, Mac? kana bang gihimo ni Dana ba? Dili ba na makamugna og peligro ka na to? Anong peligro man, Mac? Nalimot kas na hitabo sa ilang pamilya ka di adto. Maulagi. Wag ko malimot, Mac. Pero, di sa nato ikalimod nga ang ilang kaliwat daghan og natabangan. Gani, daghan ang mga buhing saksi hangtod karon nga ang mga ibara daghang natabangan og naayo silang sakit kaniadto. Doon na pa'y daghang namuyo sa lumdog nga nagpangidalon karon og 120 katuig na tungod sa abilidad sa mga ibara. Ha? Sinang Siling. Kailangan ni Siling. Kinsa man na, uy. Sinang Turya. Kailangan ng Turya. Kinsa ba di mo mga gipangalan? Sila Mauro. Kinsa man na, uy. Uban pa nga atong kailan. Ha? Tungod na yun sa kasinas mga tao. Mo'y nakaingon kaniadto. Mao nga ilang gitumurtumuan og gipasanginlan nga batay og kalayawat ang mga ibara. Ay, bitaw. Mulagay. Pero Puldo, delikado masubli ka ng mga butanga. Kung walay kasina nga mupatigbabaw, Makno, wag yun tayo angay kabalakan, Mak. Pero sa imong paminaw, kana si Idana, doon na ka na abilidad sama siya maginikanan ka di adto. Mulagay. Malagmit, Mak. Kanang gibuhat ni Dana karon, basig mao na iyang nakatunan sa iyang pagkabata sa iyang mga ginikanan. Ay, nabalaka lang yung Puldo. Mulagay. Ilabi na, wapa ko mahuman, uy. Ilabi na nga nakakita-kita nga ng hatag sa glana nga doon ni Badong. Wapat na makasiguro kung unsa ang abilidad kung musalir ba sama siya mga ginikanan. Mulagay. Ato na sa istoryahan may tungudan na. Bitaw. Kinahanglan gid Puldo. Kay lisod na kayo kung mabutang tas alanganin din uy. Dili ko gusto nga mahitabo na sa to sa una ang nahitabo silang pamilya. Sigurado yung maangin ta din Unya, kumusta man ang imong pagpangurso dito? Makatiga dayon ka? Wa sir, Uy, ayo. Lisod ni ingon sir kung ato yung seryosohon. Sulit. Pagtarong biyag Badong, ha? Hay. Bantay ba ko nimo kung makakita ka gwapa, maibog na yun? Tural lang maibog ta, sir. Labi na gwapa, sam ka, sir. Ikaw, sir. Wala ka maibog ka doon yan, gwapam ka ito sa Idana. Gwapa lagi, pero wapa ta masuhitos batasan niya ito nga babae. Pero, lahi mo na sa Idana, sir. Lahi mo siya. Buutan ka na siya kung tanaw niyo. Buutan na lagi. Oh, kung buutan? Parisan mo, Badong. Bitaw. Mayuhag ka di mo call sila mo. Sa akong tanaw, sir. Murag, sa imo okay mi. Po sa ako murag di mi parison. Parison siya ni mo! Kalit lang ko. Ikaw yun, Badong. Kusog yung kay kang manupo na ko na. Basta kay ang kakong tambag ni mo. Bisa kinsa pa na imong magustuhan. Ayaw git pag binuang og babae. Buutan ko sir, badong ko. Di mo kong binuang babae ko sir. Badong ko. Ako ini pero may binuang babae sir. Sa una sir, may storya mo niya. Sa una, nakauyab ko diha sa kay Mito. Kay Mito ba? Kaya tagan po na ako sa silpon. Pagkasunod adlaw, hala ko. Kibuwagan ko. Kaya naadi sa ilain. Okay na ba dong? Kung cellphone rin nahatag ni mo. Basta sa sunod, magbantay ka. Ay di pag binuang o ayaw sa pailad sa mga babae. Husto kita, sir. Bueno, ba dong?
At imanon na ni nako si Papa kay nangita ra ba to nako? Wap siya, kalit. Santa, sir. Unsa man? Kuan sir, kanang naaday gihatag si Idana nako. Unsa man na? Kini, Uy, Oh. grapa? Oh, sir. Lana ang suda na. Tambal ko na siya, sir. Magkaayos na ng matang sa sakit. Hello. Unsa man nga klase sa lana? Kana siya mo Huwag ko may baw, sir na. Huwag ko may baw. Basta kay, miingon lang to si Idana nga, magkaayo kung nag-cancer. Pasuwayan ko na siya ni sir kay makaayo ko na sa mga sakit. Sigurado ka ba daw? Siya mag-ingon. Idana. Makaayo gini? Oo. Pila ka porsyento? Unsa may atong kasiguruan nga makaayo kining maong tambal? Basta lang ba kay makaayo siya? Ha, Badong? Dili ka mamiligro og samot ang kinabuhi ni Papa niini? Ha? Badong? Mga ka-DJ, mga listeners, ayaw say pa sa pagpaminaw ng uban pang sumpay ng sugilanon. Idana Ibarra. Salamat kayo mga ka-DJ, mga listeners, inyong pagkanunayong pagpaminaw.